citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, hapit 300,000 pesos nga cash nasikwat sa mga kawatan, mga suspect, nakuhaan ng video sa CCTV. Res bakuna kids, mi arangkada na sa Magsaysay Davao del Sur. 80 doses nga bakuna galing na hurot. Sa detalye sa ato mga balita, gikawatan og dakong kantidad sa kwarta ang usa ka tindahan sa lungsod Samlang, Cotabato. Ang wala masayre sa mga kawatan nga ang ilang gihimo na record sa CCTV. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa video nga na-record sa CCTV, unang misulod sa tindahan sa Barangay Bagong Tapay, Mlang, Cotabato, ang lalaking nakasuot og gray nga hoodie jacket nga naka-short pants ug color blue. Taod-taod, migawas ang lalaki. Apan sa iyang pagbalik sa tindahan, doon na siya'y kauban nga usa pa ka lalaki nga nakasulob og color gray nga hoodie jacket ug nakakalo og color pula. Nangita og higayon ang duha. Ug gilingaw-lingaw sa usa sa mga kawatan ang tindera sa tindahan nga nakasulob og color yellow nga sanina ug nagpakaron ingnon ang lalaki nga mopalit og bulad. Samtang busy sa pagpunteriya ang iyang kaubang lalaki nga nakakalo og pula sa usa ka sling bag nga duol sa mga gidisplayng produkto ug daling gisuksok pasulod sa iyang jacket. Gitabunan pa sa iyang kauban ang hinay-hinay nga pagkuha sa sling bag samtang na busy ang tindera sa pagputo sa paliton nga bulad. Human makuha ang ilang target sa tindahan, yanong milakaw ang duha nga murag walay nahitabo o gibiyaan ang gipaputos nga bulad. Sumala ni Ellen May Milyondaga, dulan 300,000 pesos nga cash ang sulod sa gikawat nga bag. Dugang niya, gibilin lang unta niya ang bag sa tindahan sa iyang ugangan samtang anaa pa sila sa Kidapawan City. Ug papauli na unta sila atong tungura dihang nahitabo ang insidente. Ang bibili sa dito sa store kay agihan lang gani pauli na mi ato agihan lang kay ubangan kay para pag ambot na mo dito sa Bogotapa ihatag na lang niya para uli mi diretso. Matod ni Milyondaga, ang kwarta gikan pa sa bangko ug gibayad unta sa iyang ugangan ngadto kaniya. Ato na sir, wala pa mi balita kung sa pang suspect. Napablatad na nila Milyondaga sa Mlang Municipal Police Station ang pagpangawat. Padayon pa ang investigasyon aron maila ingon man masikop ang mga suspect nga sumala ni Milyondaga. Posibleng dili taga dito sa ilang lugar, sanglit wala nila kini mailhi. Makatabang usab sa investigasyon ang video nga nakuha sa CCTV. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Miarangkada na ang Res Bakuna Kids sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur nga gipangunahan sa Municipal Health Office. Ang vaccination sa mga batang nag-edad 5 hangtod 11 giandaman og 80 doses nga bakuna. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Gikuyugan gyud sa mga ginikanan ng ilang mga anak nga nagpabakuna sa kick-off ceremony sa Res Bakuna Kids sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur kaganihang buntag. 80 ka bakuna ang giandam sa Municipal Health Office ug matag bata nga maturukan og anti-COVID-19 vaccine dalitan og snack sa LGU. Walay pagduwa-duwa si Shara Jean Henches nga pabakunahan ang iyang mga manghod ug wala sab siya mahadlok sa mga istorya nga naay side effects sa bata ang bakuna sanglit siya mismo naturukan na ning ini. Para di na sila matakdan sa kanang kuan karon ba kanang COVID niya. Hatok girl matakdan no to. Ako kay na baksina naman ko. Ako manghod na pud akong gisunod og pa-vaccine para pud kuan ba kanang safety pud sila ba.
Aminado ang lokal nga gobyerno sa Magsaysay nga daghan pa sa ilang mga residente ang nagduha-duhang magbabakuna nga mao'y dakong hagit karon sa Municipal Health Office kung unsaon nila pagkumbinsi ang mga ginikanan sa mga batang nagedad 5 hangtod 11 anyos nga magpaturok og anti-COVID-19 vaccine. Para sa mga ginikanan nga nagduha-duha gihapon sa atuang bakuna, gusto na mo ipasabot nga ang atuang bakuna kontra COVID safe para sa tanan. Ikan sa mga bata nga 5 years old pataas. So wala mo dapat ikabalaka kay ang atuang bakuna gi-studyhan ni sa mga eksperto kung naitay basis sa atuang paghatag ani atuang bakuna. Pero nasorpresa ang mga taga MSU kay alas 11 pa lang sa buntag nahurot na ang gitagana nga 80 ka dose sa bakuna alang sa Res Bakuna Kids. Kini nagpasabot nga daghang ginikanan na ang naninguha nga pabakunahan ang ilahang mga anak. Daghan paghihapong katawhan ang dili kumbinsido sa epektibo sa bakuna batok COVID-19. Apan angay natong hunahunahon nga ang bugtong tumong sa gobyerno mao paghatag og proteksyon ngadto sa katawhan aron mahiligay kita sa unsamang matang sa balatian. Rolly Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Hinay-hinay ng miluag ang paglihok sa pipila ka mga probinsya dinhi sa Davao Region kini human gipaubos sa Alert Level 2 status ang 3 sa 5 ka mga probinsya. Giluagan ang restrictions human giaprubahan sa Interagency Task Force for Management on Infectious Diseases ang resolusyon ug duna na usab kini pagtugot gikan kang President Rodrigo Duterte. Unsa naman ang pwede himuon ubos sa Alert Level 2? Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ana-ana karon sa Alert Level 2 ang 3 sa 5 ka probinsya sa Davao Region. Kini human ni pagawas og Resolution number 161-A ang Interagency Task Force for Management on Emerging Infectious Diseases ug gihatagan ni Presidente Rodrigo Duterte og pagtugot nga paubsan na ang alert classification sa pipila ka probinsya sa Davao Region. Ubos sa bagong alert level status nga giimplementa sugod kagahapon Pebrero 16. Ang mga probinsya nga ubos sa alert level 2 mao ang probinsya sa Davao del Norte, probinsya sa Davao del Sur nga misakop sa Davao City ug probinsya sa Davao Oriental. Ubos sa bagong alert level, pwede nang abrihan ang mga patigayon ug mga negosyo nga mudawat og mga bisita o mga dumuduong apan hangtod lang sa 50% alang sa indoor venues, alang sa mga fully vaccinated ug nag-edad og 18 anyos pa ubos bisan pa man dili pa sila bakunado. Ug 70% alang sa outdoor venues. Siguroon lamang nga ang mga empleyado sa patigayon o negosyo kay tanan fully vaccinated. Gitugutan na usab ang pagbalik og 70% alang sa outdoor venues. Siguroon lamang nga ang mga empleyado sa patigayon o mga negosyo mga fully vaccinated. Gitugutan na usab og balik ang mga contact sports ubos sa alert level 2. Sumala ni Mikey Aportadera, ang Division Chief sa Davao City Sports, pwede na ang mga contact sports sama sa basketball, volleyball, football ug frisbee sugod kagahapon. This was based manggod sa katong gialaw sa IATF, no. But the LGU created our own set of guidelines also to ensure the safety of everybody upon the resumption of the sports, no. So sa karon natagaan naman pud ta og level 2. So ipa-resume na pud namon na sa, but basically it's more of exercise lang gid ang iyang purpose. Dugang ni Aportadera, sa karon wala pa'y nabag-o sa mga guidelines sa pagbalik sa contact sports. Sa karon nagahulat lang gyapon ta kung unsay mandato sa IATF on guidelines no, on how to safely resume it. But since wala pa man, ako sang gamiton tong ato ang LGU na unsa na guidelines. Nang hinautusab si Aportadera nga mas daghan pang contact sports ang tugutan sa IATF, hilabi na nga naan na ang syudad ubos alert level 2 kay makalihok na ang mga atleta ug makapadayon na sa ilang trainings. Mas maayo. And then para sa ko may problema to adjust to it no, for as long as we are just very responsible sa ato ang minimum health and safety protocols. Ang bagong kamanduan gikalipay sa Osaka sports enthusiast nga si Wesley King. Sanglit, kalingawan niya og sa iyang mga barkada ang pagdula og basketball. Permanently jud mi gadula jud diri jud sa una hantud karon pero na puspon lang jud siya kay
gumikan lagi sa kaning pandemic, dili sa ta makadula-dula karon pero salamat jud kayo karon kay nabalik na ang mga contact sports. Kung pwede na ang contact sports sa tulo ka mga probinsya, nagpabiling anaa sa Alert Level 3 ang Davao de Oro ug Davao Oriental. Ubos sa Alert Level 3 ang mga patigayon ug mga negosyo ginatugutan nga makaabri kutob sa 30% indoor capacity alang sa mga fully vaccinated ug 50% outdoor venues capacity. Ikinahanglan nga ang mga empleyado sa establishmento bakunado na batok sa COVID-19. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! At tangi! Duha ka mga bagong makina nga magpino-pino og basura gihatag sa DENR-EMB ngadto sa LGU Alabel, Sarangani Province. O real estate agent nadakpan sa joint drug buy-bust operation. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gibulabog atol sa joint drug bypass operation sa PDEA 11 Davao Oriental Police Provincial Office ug Mati City Police Office ang gituhang drug den kagahapon sa hapon sa Nazareno Street, Barangay Central sa Mati City. Base sa report sa PDEA 11, pasado alas 2 kagahapon sa hapon, Pebrero 16, 2022, napalitan nila og gituhang shabu ang usa ka real estate agent nga giila sa mga otoridad nga si Gian Alexis Flores, 31 anyos, number 2 sa provincial target list sa illegal nga droga ug kauban niini nga si Christopher Aliezon nga parehong residente sa naisgutang lugar. Atol sa operasyon na diskubrihan sa mga otoridad ang lugar nga usa di ay ka drug den o gidakop ang bisita nga si Norwin Liges nga giingong nga aktuhang nga gamit og droga. Tanan-tanan nakasignit ang mga otoridad og balor 165,000 pesos sa gituuhang shabu ug mga shabu paraphernalia. Gipangpriso na ang mga dinakpan nga magatubang og pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Tungod sa paningkamot sa gobyerno nga matubag ang problema sa pag-usab-usab sa lakat sa panahon nga dinala sa kalambuan ug sa mga naghitak nga hugaw, nanghatag ang Department of Environment and Natural Resources ug dugang pasilidad sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province ug mga gamit
alang sa ilang Material Recovery Facility. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Duha ka bag-ong pasilidad sa Material Recovery Facility sa lungsod sa Alabel sa probinsya sa Sarangani ang gitunol sa Municipal Environment and Natural Resources niadtong Pebrero 14. Gitistingan dayon sa taga Mendro ug sa LGU Alabel ang mga bag-ong bio shredder ug bio composting facilities. Ang bio waste shredder usa ka makinarya nga maoy mupino umugaling sa mga malata nga basura sama sa papel ug mga punuan, iniguman og pinupino sa mga nilabay. Pwede kining mamahimong organic nga abono alang sa mga tanom o gamiton sa laing katuyuan gamit ang teknolohiya. Gawas sa bio-shredder mihatag usab ang DNR ug makina alang sa biocomposting. Ang mga gamit nga gitunol sa DNR dakong kabahin sa MRF sa lungsod tungod kay kini makatabang sa pagkunhod sa kidaghanon sa basura nga ilabay sa sanitary landfills ug sa pagpaubos sa carbon nga mao'y hinungdan nga makadaot sa kinaiyahan. Ang mga makina gikan sa DNR Environmental Management Bureau kon EMB Central Office nga naabot sa label niadtong Enero 27, 2022. Mitambong sa aktibidad nga gipangunahan ni Engineer Alan Rivera sa Mendro Alabel sila EMB Region 12 Regional Director Engineer Omar Saikul kinsa ni turnover sa makina sa nisugutang lungsod nga mga personahe gikan sa Sendro Jensen ug mga opisyal sa lokal nga panggamhanan sa Alabel. Nagpasalamat ang LGU Alabel sa mga national government agencies sama sa DNR sa paghatag kanila og mga pasilidad nga makatabang sa ilang kampanya sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Naanad naman gud ang kadaghanan nga isagol ang mga basura bisan pa man dunay balaod nga nagmando sa katawhan nga ilahi ang malata, dili malata ug mapuslan pa nga mga gamit iniglabay sa basura. Apan daghan ang nakalimot niini ug daghan sa wala mosunod, hinungdan nga magtapok gihapon ang mga basura sa mga basurahan. Nagpahinumdom ang DNR nga kung atong gimahalang kinaiyahan, angay usab nga motabang kita aron mapaubsan ang carbon emission nga malabaw sa kahanginan kay makadaot kini sa panglawas sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Usa ka patayng lawas ang nadiskubrihan sa usa ka mag-uuma nga naglutaw-lutaw sa Davao River sa Blue Bonnet Street, Phase 5 El Rio Vista Village, Barangay 19-B, Davao City, Kaganihang Buntag. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, bandang alas 6:30 Kaganihang Buntag, nakitaan sa usa ka Arnold Katubog Dison sa naisgutang lugar ang wala mailhing patay nga lawas sa lalaking naglutaw-lutaw sa suba o gibanabana ang anaa sa 45 ngadto sa 50 anyos ang edad. Nakasuot og stripes nga shirts ug itom nga short pants nga gituuhang nalumos. Gidala na sa Angel Funeral Home ang patay nga lawas samtang padayon ang koordinasyon sa laing mga police stations basin adunay na report na missing sa ilang mga area of responsibility. Nagpasalamat sa lokal nga gobyerno sa Cagayan de Oro ang mga nabagyuhan sa Siargao Island kay nadawat agad nila ang mga construction materials nga maggamit sa pagtukod og balik sa ilang mga naguba nga balay. Malipayon ang mga survivors sa bagyong Odette sa Barangay Mahayahay, Del Carmen, San Roque, Pilar, Siargao Island, Surigao del Norte. Human nadawat ang roofing shelter kits gikan sa lokal nga panggamhanan sa Cagayan de Oro ug mga sanina nga gidonar pinaagi sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Mipadayag sa iyang pasalamat ang barangay kapitan sa Mahayahay del Carmen nga si Majeline Espenido kang Mayor Oscar Moreno sa mga donasyon. Nadawat nila ang roofing shelter kits nga gilangkuban sa 1,000 ka GI sheets, 100 kilos nga lansang, 170 packs sa solvent, lakip na ang 172 ka sako sa bugas. Samtang gidawat sa San Roque, Pilar ang 110 GI sheets, 100 ka sako sa bugas, 81 kilos nga lansang, usa ka gatos ka packs sa solvent ug mga sanina. Ang mga hinabang gitunol sa mga personahe gikan sa City Social Welfare and Development Office, City Engineering Office ug City Disaster Risk Reduction and Management Department ngadto sa mga Typhoon Odette survivors.
naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!